duruha ka mga dalan sa Biblia nga gigaisgutan. Si Jesus naghatag og mga ilalan, niining duruha ka mga dalan. Hanapan o hapsay pagalakdan, ang dalan paingon sa kalagdagan, ug ang dalan paingon sa kinabuhing dayon, maway dalan malisod subayon. Si Jesus kanato na pahinundo, na siya lamang ang kanunay sundo. Isa masipit ang danan nga maganatan, iya gayon kitang pagagiyahan. Hanapan o hapsay pagalakdan, ang dalan paingon sa kalaglagan, ug ang dalan paingon sa kinabuhing dayon, maway dalan malisod subayon. Igsuon kung ikaw dunay paduha-duha, ayaw kalimot pagkamukan niya. De Jesus, dili kita niya pasagdan, upaangkon na ang kagamugan. Hanapan o hapsay pagalakdan, ang dalan paingon sa kalaglagan, ug ang dalan paingon sa kinabuhing dayon, maway dalan malisod subayon.